balik ta mahigala ining issue ron kay kining police blatter nga nakuha dito sa Amerika sa kamatayon ni Juan Paulo Tantuco. Ang kinini ang executive mga higala sa Rustans retail chain. Usas mga kuan ining Rustans gyud. Ang police blatter nga nakuha matod pa ni Ate Claire dire sa Malacañang piki kini. Tampered kini. Sumuna nga atong ipakita ron be. Atong ikumparar. Ang piki og ang original matod pa nga police blatter. Asa man to dong? Straight to the point. Ate pakita kamay, ha? So, di man kay klaro guning kuan nasad. Kining maong police blatter mga kagalaan. Ang gitumbok nila nga maoy nagpagawas ini kini si Roberto Bobby Tiglao. Usa ka columnist kini. Columnist ni. Ilado kini nga columnist kanhi spokesperson kini pod og nahimo sad ni mahigalang ambasador. Now siya may nagpost ani sa iyang Facebook page mga kailaan, kining dunay blatter nga naaangan ni Dina Arroyo Tantuco, Lisa Aranita Marcos o kini si Alexa Miro. Si Roberto Tiglao maoy nagbutang. Unya, kini ni ang og tinuod nga piki ni ikihan ninyo si Tiglao. Straight to the point. Kay columnist man is Manila Times. Siya may nakaamong aning tanan kung maohon magaling piki ka ng porsyon dili po ang piki ang tibuok police blatter. Duna kunoy piki ka ng porsyon nga naaangan ni Dina Arroyo Tantuco, Lisa Marcos og ni Alexa Miro. Straight to the point. Mao na giingon. So karon atong tagaag pagtagad ha. Kay si Bobby Tiglao ni ingon ra baday kin nga nagsuwat man ko pod sa Beverly Hills Police. Unya mitubag man sila maumang kuno to ilang tubag. So klaruho ni. Now atong analisaron og maayo mga higala kining maong sitwasyon. Kung wala kini mga kaigalaan kiningan, sabi akong klaruho na. Kay di man kuno ni mao ning naingan. Sige atong sakyan tugutan na to mahigalan di mao. Kining area kuno kini nga portion dayken nga companions of the victim were summoned to the Beverly Hills kining BHPD Beverly Hills Police Department for questioning who were Dina Arroyo Tantuco, Liza Aranita Marcos and Alexa Miro. Straight to the point. Kani kuno di ni mao. Kay mo lagi na kung giingon ba Auntie Claire unta ba nga og maingon ka nga piki ning usa pakita mi sa original. Ha? Kining original gani ato naman ang gikay-kay na lang asa dapit ni man gani ni tin-aw gyud kayo. Asa man to dong katong usa dong dili ni kining original nga gibutang dili ni mao ba ni dayang original nga gibutang? Mo ni sam one. Sige ha, gamay lang. Okay. Sige, so asa man siya na kuan sa summary niya ang iyang giputol kutob ra siya sa kuan. Subject was pronounced deceased at 12:05 hours by paramedic. Nga na kutob. Okay. By paramedic. Okay, sige. So, ang kinilay sumpay ani maoy gisumpayan ko no. Sige. So, ang original day kuno ani matud pa mga higala mao ni. Kay mubarog man mahigala to mga nakakuha nga dili na fake. Mao na ginakuha namo dito. Nga dunay logo na. Pero ang Malacañang may pasultion, dili na fake na. Sige, atong tanawon. Kung dili man, kung fake ning usa, sige, atong sakyan kining usa may gala nga, arita sa original. Ay na fake. Ang original di ay, atong klarohon na sa original, ang crime incident, death investigation, location, 987, kay kining police blatter di man piki tibuok. Ang piki ani, kanang portion, kaning naibutang companions of the victim were summoned to BHPD for questioning who were Dina Arroyo Tantuco, Lisa Aranita Marcos, and Alexa Miro. Mao na ni piki. Ang uban nga facts dili piki day. Sa to pa kining giingon na crime
or incident death investigation kining sa babaw, ang location Beverly Hills, Beverly Hilton, reported time March 8, 11:32 a.m. Ang date og time of incident March 11:32 a.m. Ang victim ug ang age Juan Paulo Tantoco, 44 years old. So kanang kamatayon ni Juan Paulo Tantoco nga mo'y biktima naa napatik diha. Lahi ni ang police blotter, lahi to ang medical record ha. Kay kana gud mahigalan toxicology test madangan na sa dili na magdungan sa blatter. Kay kana gud karon na pareha ba ng autopsy result, ang usa ka tawo gidunggab or gipusil, ang blatter na dayon, ang police report na dayon. But ang autopsy result mo abtan pa na og pila ka kuan. Sagad dinay murag next week pa makuha inana. 1 week, 2 weeks baka ha. Nya usahay ipadapas Manila ng ubansad. May dugay kay ng autopsy result oy. So lang ilang toxicology result mo gawas after 4 months, 2 to 4 months. Mo na nga lahi ha. So kanang pagka ingon sa toxicology result nga drugs overdose, cocaine overdose, lahi na sa nga dokumento. So sa daktod nga pagkaistorya si Tantoco namatay way lalis, ang gikamatyan overdose sa cocaine. Anya, unsa may lalisunon? Kinallisunon kining naaba si Lisa Aranita Marcos anang panahon na kining police blotter lalisunon ni. Kay gilimod man sa Malacañang. Kanihan ni atong punto mo ni. Ang fake kana ang gibutang diha, fake na nga portion gipunan kana. Kanang portion giingon companions of the victim were summoned to BHPD for questioning who were Dina Arroyo Tantoco, Lisa Aranita Marcos, and Alexa Miro. Maunay gipuno. Straight to the point. Sa binisaya pa na ang mga kauban sa biktima gipatawag sa BHPD dito sa Beverly Hills Police Department alang sa mga pangutana, alang sa mga pagpangutana nga mao sila si Dina Arroyo Tantoco, Lisa Aranita Marcos og si Alexa Miro. Kana maoy gipuno. Sige, sakyan na to. Sakyan na to. Question. Anda kong pangutana na mao ni day. Ikaw okay, mo na akong pangutana ha. Kung dili man ni sila mao, dili man ni mao kay wa man mapatawag si Dina Arroyo Tantoco, Lisa Marcos og si Alexa Miro. Ang question, kinsa may lain daing gipatawag? Straight to the point. Kuha mo day? Kung dili ni tinuod kini nga portion, kinsa may gipatawag nga naa may namatay natural man nga dunay ipatawag nga atong pangutan-on? Kinsa may gipangutana? Example na ko ha, katong namatay nga atong gipaadto ni Benji Tangian. Dito sa namatay may gala sa motel. Nga katong usa ka tiguang may gala namatay ibabaw sa kamay. Purya tandog lang ha. Dili pwede nga namatay na din ha, nga di na to pangitaon kinsa may kauban anang tiguang ha. Ninumdo mo? Ako yung Benji pangitaan niya. Doon na ganay kauban, di pwede nang maong tiguang ano nasud na siya diha sa motel. Doon na kuyog. I-check ang mga CCTV. Og tuon man nakita ang kuyog katong babae. I-question yun na to. Normal na sa investigation. Gawa ni mo day? Ay butang atong granting for the sake of discussion. Sige lang, atong sakyan nga, dili tinuod nga gipatawag si Dina, si Lisa, o si Alexa. Ang question ako, kinsa may gipatawag? Kung wa sila gipatawag, kinsa may gipatawag, ganun man mabutang. Ipatawag bang yun na? Example na ko ha, kadtong namatay sa motel. Nganong namatay man na po, di ba? Napada akong reporter. Pangita akin sa ikuyog. Wala magpasabot nga na masangil tang say nagpatay, pero atong mapangutana, nganong namatay ni, unsang hitabo, awa ba'y foul play ni? Tubag tong babae nga, unsa taman sa tatay lagi sir nga, sa dihang nagkumbati na ibabaw sa kama ni hangos man. So, kada basic na ang mga pulis nga naminaw na toron, ang mga investigators nga naminaw na toron, kasabot sila na naay namatay sa motel, pangitaon to kinsa may last touch, kinsa may kuyog ano niya. So karon namatay si Juan Paulo Tantoco, kung dili tinuod niya si Dina Arroyo Tantoco gipatawag for questioning, o dili tinuod si Lisa gipatawag for questioning o si Alexa, ang pangutanan nako kinsa man. Natural man ang mga pulis sa US pagpanginoon na may namatay sa hotel. Ipacheck ang CCTV sa hotel. Naa may CCTV.
Di man na mahitabugwa kanaha kung wala mahigalay kasabutan nila ron o naunsa nang hitabong aron. Pauntan ron gigit sa may kuyog ani. Hay mga asawa ani dili ko mutuo nga asawa dili patawag dai. Kisa may ang kuyog ngano mo ninabot man sa Amerika asa man ang kon kisa may iyang companion ani. I-check ang CCTV. Simple ana imo nang i-underestimate ng US may mo investigate. Straight to the point. Ha? Kung tingalig namatyan ani og natural death pa daghay kuyog ani mga kami kuyog ana. Pero kay namatyan cocaine man. Di way mo angkon ni say kuyog. Kani akong punto ha og ang mga naminaw na karon. Og sayop ni. Piki man kaning maong police report. Natural man yun na nga ang police mo imbestigar man yun. Kay niya may namatay sa hotel. Ang pangutana day kinsa man day tawag for questioning. Kung dili ang asawa gipatawag for questioning, kung dili si Lisa gipatawag for questioning, kinsa man? Normal man na. Normal na kamo na hibaw na akong broadcast karon. Nay namatay sa motel akong gipaadto ni Benji Tanghian. Adto aje, ngano namatay man na? Basig dunay foul play, unsa may namatyan? Basig gihiluan basin og pangitaki sa may kuyog. A babae day kuyog. Hay man, pangita ang babae, gipangitaki na mo babae. Interview na to sa kahinan. Wa magpasabot nga pasangin lang itong babae, pero at least datay mapangutana unsay circumstance ngano namatay ni. Di ko babae nga hangos man sa sir, salihan nagkumbati na mi. Kini normal man eh, og imong ilimod na ako dai di ko motuo ang asawa wa ipatawag. Uy, my God. Na man ni na hay mga asawa, ipatawag na dili pasabot nga pasangin lang nimong asawa, but tawag ang asawa unsa may circumstance ani. Si Lisa Marcos siya may head of delegation. Siya may head sa delegation. Pareha ng example ha, mga bata karon nag field trip mga bata. Namdam ka sa Manila nga nag field trip ng international school dire. Sus mga dato ba dito namatay man ang may namatay na lumos. Sus mga abuitis man tong kuanday, di pa usminya sa batong kuanat nang lupa dito. Sus mga dato man day. Kanay na naon, nay namatay. Ang imong yung natural ginapataw, hay mang maestra, kinsa may head din sa nagda. Ano ba gina? Kinsa may maestra nga nagda ni. Ato lang pangutanon. Kung ano niyo akong punto? O mag-field trip karon ang mga estudyante for questioning, wa mapasabot nga na masangil, tabat for questioning natural, kinsa may head ani. Si Ma'am Kuan mo ay nag-lead ani. Di ipatawag dire kay atong pangutan-on na unsa ni kalakihan na lumos man bata. Unsa man hitabo ah. Ang mga classmate ipatawag be kisa may kuyog niya dito. Unsa man hitabo ani. Kani mo naman nagtutod mo na bida. Unya si Lisa Marcos hindi mo kuyog sa Amerika. Nga mongadtos BBM. Kinsa may di magduda ni anak mga higala por bida. Kanang pagpakahilom sa Malacañang for 4 months, una pa sa nitingog ron, nga na po'y laing ni gawas nga, cocaine yun di ay, overdose, mapay pagawas nila. Di ba na dakong questionable? Di ba ang ilang makabungog nga kahilom, maura mga higalay nagtugan nila, nga dunay problema yun ang hitabua? Nauunawaan, naiintindihan, natututukan, nararamdaman. Yan ang dahilan kung bakit ito ang number 1. Straight to the point, ni Attorney Rufil Fernandez Panyok, ang number 1 sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu.